Good evening, good evening, good evening sa inyong tanan. Maayong gabi sa inyong tanan mga katiil for today's video. And sa kagabion mga katiil, pasensya na mo sa ato ang nga dili kay tahayag diri mga katiil kay ang ato ang suga diri mga katiil solar ra. Then ang isa ka solar na mo mga katiil kay nalubat na. So saan man gani nga ato ang balay diri mga katiil, layo kay sa poste sa kuryente, bantog di wala mi natauran og kuryente kay layo kayo sa poste. So ni adto mi dito sa Alaniko, di mi matauran kay kinanglan na 5 ka bubong nga aron matauran mi og kuryente. So mantinila namig solar diri mga katiil, no. So nintak na sa kagabi o mga katiil, shout out ni ma'am, no, nag-PM sa sakoa kay nangaya siya og number sa ko ang GCash. So bisan wala pa niya napadala, dako kay ako ang pagpasalamat sa inyo ha ma'am. Dili lang kay sa imo ha ma'am, sa tanan nga nagpadala. Bisan para sa inyo ginagmay ra to nga inyong gisindre sa kuha, pero para sa kuha dako na kayo ng katabang sa kuha mga katiil. Kay salamat si kay sa inyong tanan mga katiil, no. Kay husbo na ko sa napoy nangutana nga asa daw ako ang pamilya, no. Husbo na ko ang ako ang papa nangita og lain nga babae, no. Nga ako ang mama ang iyang pangita po dire mamaligya og utanon, no. That maligya siya utanon sa iyang pangita dire. Then ako wala jud koy pangita, namasin lang ko dire sa Facebook. So salamat kay sa inyong mga pinaskuhan nga inyong gihatag diri kanako, no. Salamat kayo. And bisan pa ni ma'am nga sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa kuha, salamat dito kay sa inyong tanan. Pasensya na mo sa mga Tagalog nga anta inyo ning masabtan ako ang inistoryahan kay og magtagalog ko mga katil, magkalandrakas pud ako ang istoryahan may nang Bisaya para ma-sure gyud ang ato ang istorya og masabtan pod sa tanan, no. Kay og Tagalog man gud sagol Bisaya og sagol Tagalog ang atong inistoryahan. Basta ang importante, ang mahalaga, dako ako ang pagpasalamat sa inyong tanan, sa inyong kaayo nga inyong gipasinati diri sa akong kinabuhi. So ang Ginoo nay magabalo sa inyo, sa inyong kaayo nga inyong gipasinati og inyong gipatagamtam diri sa kuha, no. Mintras buhi pa ko aning kalibutan na dili jud ko matagbaw sa pagpasalamat sa inyong kaayo, sa inyong kaayo nga inyong gipasinati diri sa kanako. Bisan dili ta kaila, dili ta parente, dili ta tig-unsa, apan ang inyong gipasinati diri kanako labaw pa sa kaila, labaw pa sa parente, labaw pa sa tanan, no. Unang ang akong pagpasalamat, kinasing-kasing gid akong pagpasalamat, dili man ako mahisgutan ang inyong tagsa-tagsang mga pangalan, apan nasayod ang Ginoo kung kinsa to ang nagsuporta, kinsa tong nag-share sa akong video, kinsa tong mga tawhana nga naghatag na kog gaman para sa inyo gamay nga mga pinaskuhan, apan para sa ko dako na kayo na. O kana lang, God bless. I love you all sa tanan. Ang Ginoo magapanalangin ka na tong tanan. God bless. Bye bye. Bye bye, God bless. Salamat kayo. Palihog kog share please.